Aton ang lilion human mga higala sa Baykam og pila gyud ang ilang nasabutan nga ihatag sa edukasyon. Kay usually mao man gyud ni mag-una, education. No? Education gyud kasagaran mag-una mga higala, and then sundan kana sa infra, defense, no? Kung mga importante nga mga importante man tanan, pero usually ang makakuhag pondo mga higalang dako, no? Kini mga higalang infra og education. Mao gani makaingon ta usahay nga dili gyud mo seryoso ang gobyerno mga higala sa atoang agrikultura, sa pagkaon sa tao. Ngano man ang Department of Agriculture bay gamay nag-budget. Dili na makakuha mga higala bisan siguro top 10 ambot maka top 10 ba ng Department of Agriculture mga higala. Bullseye! Bullseye! Kay seryoso sila mga katropa. Murag daghan naman tagtulay. O ba't mo ingon nga dili punduhan ang uban mga higala nga mga area. Punduhan gyapon, pero unta kung ingana mga higala ka madasigon kita sa pagbuhat og kalsada, ingana sa bunta ta mga higala ka madasigon sa pagpalapad sa panguma. Bullseye! Bullseye!